si mangon, Chik! Hindi ka, Chik. Wadyo kay kaluwi, no? Ugahan sa ni babe, uy. Nagsabot na ba yung diri mo makita? Ay, basig padulong na to ron. Nag-apas ko sa oras ba? Kay ning arong orasa. Tao na kong kuya. Pangita na juga tong babe ba? Ganina ra duro paabot ba? Nadugay man ko eh. Uy, babe! Kanina ka? Kanina ra di ka diri day? Dugaya po ni mo, babe, uy. Kabalo ba ka sa kong kuya nga, istrikto ka ito. Ay, babe, isugop mo ko sa kong isuon good. Suri jud kayo nagpaabot ka diri. Balo ba ka sa kong kuya, ha? Pangitaon kog ning arong orasa. Okay ra wala lagi to kabalo na nata diri. Tago na nin diring lugar ha. Wala lang ko nahigugma sa imo, ha? Di jud ko maadto diri, ah. Ay, ayang pastor eh. Gidit-dit, mangmangod din chik. Yate na akong mangod na si Angel. Asa lang po ito ni Adto. Pahugas ng plato, wala ning tuman sa kuha. Bantay lang karong bayhana ka. Bantay lang itong mangura ron. Badmod man lagi ka karon. Kisa may di mabadmod. Nagisibatan ang balay sa kong manghod. Murag libo ko ni mo gamay, chik. Basta-basta, ning sibat akong manghod sa balay. Na? Imong manghod, chik. Tuwa dito, gidit-dit ni Pastor Franz. Nang yun is Pastor ba? Dako, ni ko kay nigsala ba? Kapila na nagibuhat sa kuang manghod. Tara daw, sundi daw ko. Chik, at tuwa dito, chik. Walay lain nagdit-dit dito. Imong makita, na dito. Sige, salamat. Bantay lang tos Pastor ron. Uy, gaw! Gusto mo na siya, gaw? Nagbaktas, nagsigil na magyaw-yaw. Ay, galas, gaw. Bantay lang yung kang pastura ka. Bantay lang yung ka. Uy, gaw, naunsa mo ka? Uy, gaw, kita mo sa inyong igagaw Driana sa Angel? Na daw to Dria ba? May kadit-dit. Wala ba may kabantay, gaw? Karon po may kaabot. Tara, gaw, kuyugay ko, be. Naglagot na yung kuha ng kadit-dit niya ba? Tara. Ay sa gaw. Ura yun ay gaw. Napay pa holdingan so. Napika pang buhok. Gaw. Kita mo anang sapa gaw. Kita gaw. Tuwa nang iitsa gaw. Para matagam ba. Murag nindot na imong plano gaw. Tuyo ka dito gaw. Guniting dayon gaw. Jal! Nung kuya. Kuya! Uy, Kaya gaw, guniting ng pastura na gaw. Kaya to nang patagamon. Iitsa to nagsapa. sa man eh. Chik, wala mo kisala ni Chik. Grabe po kay ka oy, stricto na magkay ka sa manghod. Gaw, ilabay na diha gaw. Pwede ka maluwi si Yaya. Kuya, ben ako na. Abi ka, Chik! Tinudanay mo, nagkugman ako si mangon, Chik! Yati ka Chik. Stricto ra po kay ka mundala sa imong manghod ay. Abi ka, Chik! Wadyo kay kaluwi, no?